Maayong adlaw kaninyong tanan. Hinaut po unta nga ang Dios kanunay magauban kanato karon. Samtang kita magatuon sa balaang pulong. Gusto lang kong magpasalamat sa mga tao nga mitabang or people who allowed us to have this Bible study. Magpasalamat lang kog dako kayo. Pasalamat usab ako sa mga tao nga nagpreparar sa atong snacks karon. Bisan dili ko makatilaw apan sa akong huna-huna nga ako nakauban kaninyo karon. So sa dili pa kita magsugod, atong ihatag ang tanan sa atong Ginoo samtang kita magatuon sa iyang balaang pulong. Magampo kita. Amahan nga langit nun, dako ang among pasalamat nga ikaw mianhi dinhi sa kalibutan aron nga maglukat sa among mga sala. Daghan salamat sa imong mga apostoles nga imong gitudluan aron nga ang imong pulong masabwag sa tibuok kalibutan. Ginoo, daghang salamat usab nga ikaw gasugo kanamo nga amo usab nga isabwag ang maayong balita sa among pamilya, sa among mga amigo, bisan kinsa Ginoo nga among mahibalagan sa among kinabuhi. Ginoo, nagaampo kami nga imong tan-aw ang among kasing-kasing karon. Kung hain kami sa sitwasyon nga naa ba kami sa dalan nga nakadungog sa pulong sa Ginoo, nga ang among kasing-kasing batuon o ang among kasing-kasing nasa tunukan o ang among kasing-kasing andam ba sa pagdawat sa imong pulong. Ginoo, tudloa kami karon, ikaw ang tinuod namo nga magtutudlo. Nagahangyo usab kami sa Espiritu Santo nga maoy mo tudlo sa among huna-huna ug sa among kasing-kasing. Ubanay kami karon sa ngalan ni Jesucristo nga among manuluwas. Amen. Mag-review kita atong nahibaw-an sa pagsulat ni Marcos, ni San Marcos. Kita karon naa na sa kapitulo 4 sa sinulat ni Marcos, ang New Testament, ang bagong tugon nagsugod sa Matthew then Marcos. So naa na kita karon sa kapitulo 4. So a little review kung hain man kita gikan sa kapitulo 1 hangtod sa kapitulo 3. Basin og pareha mo nako nga ako dali lang tungod sa akong pagkatigulang, dali lang usab akong makalimot. So mag-review kita kung unsa ba atong gitun-an. Atong mahibaw-an nga si Jesus sa kagabi siyang gaampo aron nga magpili siya sa iyang mga apostoles. Pareha nila ni Pedro, ni Juan, ni Matthew, kung kinsa pa tong uban nga iyang gitawag, si Peter, James, and John. And then nagtudlo si Jesus sa mga tao. Ang iyang pagtudlo lain kaysa ordinaryong mga relihiyosong mga teacher dito. Kaya ang iyang pagtudlo gikan gyud niya, so daghang mga tao nga nagustuhan nila ang pagsermon sa atong Ginoong Jesucristo. And then nag-ayo usab siya. So nag-ayo siya sa mga tao nga dili makalakaw, na stroke, mga tao nga nasudan og giyawa. Iyang giayo. Daghang kaayong mga tao nga misunod, maminaw sa atong Ginoong Jesucristo. Dili bot ipasabot nga misunod sila nga mahimo ng Kristohanon, pero gusto gid silang maminaw o tingaling uban gusto nga unsa ilang makuha ni Hesus. Sa iyang mga pagtudlo, sa iyang mga gibuhat, naay mga tao nga nasuko.
mga tao nga miingon nga kini si Jesus nasudlan ni siya og yawa, ang iyang gahom sa pag-ayo gikan ni Satanas. Naapoy mga tao nga iyang mga paryente, mga igsoon niya, miingon nga nabuang na ang ilang igsoon. Nabuang niya siya, gusto namong kuhaon ni siya. So, and then tanaw na to nga kinsa maning mga tawhana si Jesus nag-describe kung unsa maning mga tawo nga daghang kay naminaw niya, unsa may klase sa ilang kasing-kasing nga nakadawat, nakadungog sa pulong sa Ginoo. Nabay tawo nga nakadungog sila apan walay nahitabo silang kasing-kasing. So, tanaw na to, si Jesus nag-istorya. Maayo kayong mo istorya si Jesus. Sa ilang panahon ang mga teacher, normally ang mga teacher maglingkod o ang mga estudyanteng naminaw magtindog. O mga teacher sa unang panahon gusto og mga pagtudlo nga sambingay. Talagsa na nato makadungog kung unsa ning sambingay. Pero sa ilang panahon, ordinaryo nga kung ikaw ang teacher, maggamit ka og sambingay. Langit nun nga ideya, espirituhanon, apan nag-istorya og yutan-on nga istorya para masabtan. So, maunay sambingay. O usa ka espirituhanon nga leksyon o ubanan na ay tabi tuparan og istorya nga yutanon. So maunay sambingay. So si Jesus daghang kaayong sambingay nga iyang gitudlo. Siguro 1/3 sa iyang gitudlo pinaagi sa sambingay. Apan ang mga Bible writers, panalitan silang Matthew, Mark, Lucas, Juan, wala nila giapil ang tanan. So, usara ni sa mga sambingay nga gitudlo ni Jesus. Kining sambingay, ang pagtudlo niya tungod kay daghang mga tawo nga misunod niya. So, iyang gitudluan ang iyang mga apostoles, disipulo. Tan-aw ninyo usab kung kinsa ni mga tawhana nga mudawat or makadungog sa pulong sa Ginoo. Ang giingon niya dinhi sambingay binhi. So sa walay paglangay-langay atong tan-awon ang gitudlo ni Jesus sa Marcos kapitulo 4. Basahon nato ang iyang gitudlo. Unya, verse 1, versikulo 1. Guys, I'm sorry, naana ba mo dinha sa versikulo 1 sa kapitulo 4. Basahon nato. Unya, misugod na usab si Jesus sa pagpanudlo didto sa daplin sa lanaw sa Galilea. Sa akong giingon ninyo nga nakaadto mi didto si Jesus naglakaw-lakaw ni ining lanaw, daplin sa lanaw o kami usab pag-adto namo naglakaw-lakaw usab mi didto kay nabalo mi nga si Jesus dinhi naglakaw-lakaw. So dito si Jesus gatudlo. Daghan kaayo ang mga tawo nga mialirong kaniya og tungod niini misakay si Jesus sa usa ka sakayan og milingkod samtang ang katawhan nagbarog didto sa lapihan. So tungod kay daghan kaayo si Jesus misakay sa sakyanan para madungog siya. Kay imagine atong mahibawan nga almost murag daghang kay mga tawo murag kadaghanan sa ubang mga syudad lungsod didto sa Israel na minaw niya. So daghang kaayo dili siya gustong maipit so misakay siya sa sakayan para madungog nila. And then verse 2. Daghang mga butang ang iyang gitudlo kanila pinaagi sa mga sambingay. Usa sa iyang gitudlo kanila mao kini. So mao ni atong tun-an karon. Atong tunan ang mga sitwasyon sa kasing-kasing sa mga tawo nga nakadungog
sa sambingay sa iyang gitudlo sa mensahe. Kini usab para usab ni kanato karon. Kay naay mga tawo nga nakadungog sa pulong sa Ginoo apan dili mo turok, gahi, dili mo too. So atong tan-awon kung unsa may gitudlo sa atong Ginoong Kristo. And then verse 3, mingon si Jesus, pamati kamo. May usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. So kining pulong nga pamati gikan sa original nga sinultian sa Grego, a command, sugo niya. Mingon siya kanang pamati, sugo, ang buot ipasabot niya nga ang pagpamati kinahanglan musulod sa imong hunahuna o musulod sa imong kasing-kasing. So dili lang mamati kundi murag lalumni ang giingon ni Jesus, ang gisulat nga kinahanglan imong gamiton ang imong hunahuna ug ang imong kasing-kasing. So dili lang sa dalunggan nga mulapos dayon, pero musulod gyud sa hunahuna ug musulod sa kasing-kasing. So importante ang iyang giingon. So mo ning istorya usa sa iyang gitudlo mingon siya verse 3, pamati kamo, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Sa pagsabod, may mga binhi nga nahulog sa daplin sa agianan ug miabot ang mga langgam o gipangtuka kini. Ang mga seeds gipangtuka. And then verse 5, ang ubang binhi nahulog sa yuta nga batuon ug tungod kay mabaw raman ang yuta, dali ra kining miturok. Ikatulo nga klase sa kasing-kasing, apan si dihang mainitan na pag-ayong sa adlaw ang bag-ong turok, na lawas kini ug kay wala may makagamot pag-ayo nalaya. 7, ang ubang binhi nahulog sa dapit sa mga tunokong sagbot, kasing-kasing tunokon nga sagbot. Unya mitubo ang mga tunokong sagbot ug milumos sa tanom. Tungod niini wala sila panguhay. Verse 8, apan may mga binhi nga nahulog sa maayong yuta og miturok, mitubo og namunga. May nangahoy, may nanguhay og 30, ang uban tag 60, ug ang uban usa ka gatos. Ug unya mingon si Jesus, kung aduna kamoy dalunggan, pamati. Wow, lalum ang giingon sa atong Ginoong Kristo. Kung aduna mo'y dalunggan, pamati mo. Kitang tanan kadaghanan adunay dalunggan, pero mingon siya, kung naamoy dalunggan, pamati. Kay naay mga tawo nga adunay dalunggan, dili makadungog, dili mamati. And then gi-explikar sa atong Ginoong Kristo unsa may buot ipasabot niya nga dinay magbabaol nga nagtanom sa mga liso, and then ang uban miadto nahulog sa dalan, ang uban nahulog sa kabatuan, ang uban nahulog didto sa katunukan, ang uban naayo gyud nga daghang miturok sa maayong yuta. O kini siya nagdaghan kayo sa maayong yuta katong gipugas. So upat ka klase sa mga tao nga nakita ni Jesus sa daghang kayong mga tao nga naminaw niya. Mao ni iyang paglantaw sa kasing-kasing ni ining mga tawhana. Kinuusab ang atong Ginoong Kristo, nakita usab niya ang tagsa nato ka kasing-kasing. So tan-aw nato unsa may buot ipasabot ni Jesus kay iya man ning gi-explikar.
Sa verse 10, versikulo 10, sa nag-inusara na si Jesus, siya na lang ang daghang kay mga tao, pila kalibo, murag nawala na. Wala, pipila ni atong nakabati sa iyang pagpanudlo, miduol kaniya. Uban sa napulog duha ka tinunan, ug mihangyo kaniya sa paghatag og katin-awan ni adtong mga sambingay. So, sa daghan pila ka libo ang namati sa atong Ginoong Kristo, dinay nagpabilin. Nangutana, unsa man gyud tong imong gitudlo? Apil na usab ang mga apostoles. Ang mga apostoles siguro dina sa atubangan sa baybay, mingon sila, okay ang imong gitudlo. Ang mga tao sa baya, okay maayong gitudlo nimo. Apan wala di sila kabalo. Og tanaw nato, uban sa napulog duha ka tinunan, og mihangyo kaniya sa paghatag og katin-awan ni adtong mga sambingay. So, bisan ang iyang mga apostoles wala makasabot, gustong matin-awan sila sa gitudlo ni Jesus. Siguro nagyango-yango lang siguro sila, pero wala sila makasabot. So sa wala na daghang mga tao nga nag-alirong, di na mga taong nagpabilin. O ang mga apostoles, abin nato og nakasabot sila mga apostoles sa gitudlo ni Jesus, apan wala di sila makasabot. Kay miingon man siya, mihangyo sila kaniya sa paghatag og katin-awan ni adtong mga sambingay. So okay lang po na nga usahay dili kita makasabot. So okay lang po nga atong mahibawan nga ang mga apostoles di ay dili gud sila very smart, dili sila ang pinaka-bright, kundi ordinaryong mga tao, parehan nimo, parehan ako, na gikinahanglan usab nga matin-awan. So verse 11, versikulo 11, si Jesus mitubag, gipadayag na sa Dios kaninyo ang mga tinago sa iyang gingharian. So adunay gingharian, apan alang sa uban nga anaa sa gawas, adunay sulod sa gingharian, adunay sa labas sa gawas sa gingharian. Duha ka klaseng mga tao. Ang sa gawas sa gingharian nga wala makasulod sa gingharian ni Jesus, ang kamatuoran gipadayag ingon sa mga sambingay. Tungod ni ana, versikulo 12, si Jesus nagkutlo sa karaan nga tugon. Gikutlo niya. Mingon siya, siyang pagkutlo, bisan og magtan-aw pa sila, dili sila makakita. Og bisan mamati sila, dili sila makasabot. Kay tingali unyag mamalik sila sa Dios og pasayloon niya sila. Gikutlo ni Jesus sa karaan nga tugon. And then si Jesus naghatag og katin-awan, explanation sa sambingay, sa mahitungod sa nagpupugas. Verse 13, unya nangutana si Jesus kanila, wala ba ninyo masabot ang sambingay? Wala ba mo makasabot? Nan, unsaon man ninyo pagkasabot sa ubang mga sambingay? Kinahanglan masabtan ninyo ang sambingay. Karon nag-clarify na ang atong Ginoong Kristo kung unsa gyud sambingay. Ang gipasabot sa magpupugas mao ang mensahe sa Dios. So miingon siya katong binhi mao ang mensahe sa Ginoo, mao ang pulong sa Ginoo. Asa man ron makita nato ang pulong sa Ginoo. Walay lain, nasa Biblia lamang makita nato ang pulong sa Ginoo. So miingon siya, ang pulong sa Ginoo mao ang liso, mensahe sa Dios. Ang Biblia mao'y mensahe sa Dios.
versikulo 15, usahay ang binhi mao ang mensahe na hulog sa agianan. Mao nang giingon niya nga ang pulong sa Ginoo ang binhi nahulog sa agianan. And then explikar niya. Sama kini sa mga tao nga makadungog sa mensahe. Apan moabot si Satanas ug mosakmit sa mensahe nga gipugas diha kanila. Mingon siya, ang mensahe gikuha ni Satanas, nakadungog sila apan gikuha ni Satanas. Kinsa man ni si Satanas nga ang pulong sa Ginoo kuhaon man gikan sa mga tao nga ang ilang kasing-kasing nahulog sa agianan gahi kayo wala makaturok gikuha ni Satanas. Daghang mga tao nga dili motuo nga naay Satanas. Ang Biblia miingon nga kining mga Satanas, mga anghel ni dito sa langit. 1/3 nagrebelyon sila sa Ginoo o sila gihulog dinhi sa kalibutan. So, karon si Satanas ang ilang trabaho nga kuhaon ang mensahe sa atong Ginoong Hesukristo. Aron nga kining mga tawo na usab kay si Satanas adunay lugar nga giprepare sa Ginoo alang nila sa impyerno. Si Satanas malipay nga modala og daghang mga tao didto sa impyerno. So mao ni ilang trabaho. Mausab ni trabaho nila karon nga ang kasing-kasing sa mga tao gahi kaayo. O tungod niini sakmiton kuhaon ni Satanas. So naay Satanas ang atong Ginoong Hesukristo misulti may tungod ni Satanas. Naibalo ko nga daghang mga tao nga dili motuo ni Satanas. Apan si Jesus gatudlo. And then ang ikaduha nga mga liso nga gisabwag verse 16. Ang nahitabo sa mga binhi nga nahulog sa yutang batuon sama ni ini. May mga tao nga makadungog sa mensahe ug mudawat. Ug mudawat dayon sa dakong kahinangop. So, nakadungog sila sa pulong sa Ginoo, excited sila, emotion, miingon dayon silang, na-converter na ako, musunod na ako ni Jesus. Apan wala sila nahibalo o kung mahibaw-an na nila nga ikaw di ay adunay responsibilidad mo give up dayon. Kining mga tawhana dali lang mutuo pero mabaw kaayo ang ilang pagtuo pagsalig. Verse 17, mingon si Jesus, apan dili kini makagamot diha kanila, dili makasulod sa ilang kasing-kasing, dili makagamot. Busa dili sila mupadayon. Excited lang sila nga na makadungog sila nga ikaw kung musunod ka ni Jesus, wala kay problema. Aduna kay daghang kwarta. Wala kay sakit. Makaadto ka sa langit. Mauray ilang nadungog. So, kung pag-abot sa problema karon kay mauray ilang tuyo, wala sila mupadayon. Unya, pag-abot sa mga kalisdanan, mingon si Jesus, o mga paglutos tungod sa mensahe, mubiya dayon sila. So, nakadungog sila, miturok o gamay, apan dili gyud. Lalom ang pagturok, ang ilang pagtuo, pagsalig sa atong Ginoong Hesukristo. And then, mingon si Jesus, moabot ang kalisdanan. Ikaw ug ako makatilaw og kalisdanan. Makatilaw kita og bagyo sa kinabuhi. Walay makaiskapo. Ako, sa barko pa ko sa una, nakatilaw ko og bagyo dito sa Pacific Ocean,
sa Atlantic Ocean, sa South China Sea. Lisod kayo makahadlok. Lisod kayo ang bagyo. Ang bagyo sa kinabuhi, lisod usab kayo. Kung moabot ang bagyo sa imong kinabuhi, asa man ka magdependar, asa man ka mukapot. Mingon din ni si Jesus, kining mga tawo nga nakadungog apan pag-abot sa bagyo sa kinabuhi, mo surrender dahil mo give up. Dili na ko musunod ni Jesus. Naan ako'y dakong problema. Akong mga anak, dili mo to na akong anak, mao ni gihimo. Ang akong asawa, nangitaglain. Na pobre ako. Nagkasikit ko cancer. Dili na ko mutuo sa pulong sa Ginoo. So ang pulong sa Ginoo, kini mga tawana nga mituog jutay, pan pag-abot sa kalisod, may give up dayon. Dili na ko mutuo na. Miingon si Jesus, verse 18, ang ubang tao, sama sa binhi nga gipugas sa dapit sa tunokong sagbot. Wow, nagsulti siya sa kasing-kasing sa tao at tunokon. Ang una miingon nga gahi kayo, ang usa miingon nga sa kabatuan ang kasing-kasing murag bato. Ang karong sunod kasing-kasing nga tunokon. Ang pulong sa Ginoo nakasulod sa kasing-kasing nga tunokon. Mingon siya, mao kini sila ang makadungog sa mensahe. Nakadungog sa mensahe. Nakabasa sa Bible, pila na siguro ka beses nga nakadungog. Mingon si Jesus, apan, problema ni, kung makadungog kita pulong nga apan, magbantay na ta. Apan, ang mga kabalaka ni ining kinabuhiya, ang kabalaka ni ining kinabuhiya. Nagsulti siya sa atong kinabuhi karon. And then, mingon siya, ang problema usab, ang gugma sa bahandi. Wow. Tunukon di ay, ang kasing-kasing gugma sa bahandi. Para sa ako, there is nothing wrong nga gusto kita og kwarta. Gusto kitang makatrabaho nga ang atong sweldo dolyar. Daghang mga tao nga moadto sa Saudi Arabia, sa Middle East, trabaho sa barko, mo anhi din sa Amerika, mo adto sa Europe, sa Australia, gustong makakuha kwarta usab. There is nothing wrong, walay sayop ni ana para sa kuha. Apan ang pinakasayop nga kung ang imong tuyo sa kinabuhi nga ang kwarta lang ang pinaka-importante sa imong kinabuhi, mao nay problema. Malimtan na nimo ang Ginoo. Unsay giingon sa giingon in English, in English or Binisaya, na ako'y maggupit sa akong buhok. Bisaya, tingali taga Cebu siya. Sa iyang dinay usa ka kwarto nga didto ka, adunay dako kayong litra, sinyal. Mingon siya, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all the things shall be added unto you. Pangita usab ang gingharian sa Ginoo, ug ang tanan idugang niya. So ang bote pasabot ni Jesus, walay sayop nga ikaw gusto og US dollar or dakog kwarta. Apan kung mao nay pinaka-importante sa imong kinabuhi, ang imong kasing-kasing tunokon. Kay si Jesus, ang Ginoo, murag second place lang sila. Ang paglantaw nila nga, ang pinaka-importante gyud mao ang kwarta, dili ang pag-alagad sa Ginoo. So, mingon siya, katunokon, mingon siya, ang gugma sa bahandi. So, naay pulong ang gugma sa bahandi. Ang problema, kanang word, ang gugma sa bahandi. O ang nagkalain-laing matang sa mga pangandoy. Unsa man yung pangandoy, gayon ni Jesus? Mo patigbabaw, yes.
ang pangandoy kitang tanan daghang mangandoy kita. Kay bulon mo kung sa inyong gipangandoy, ako daghang kong gipangandoy sa kinabuhi. Pero adunay pulong mingon. Kung kining pangandoy nato mupatigbabaw, nay pulong mupatigbabaw. Pasabot pinaka-importante sa imong kinabuhi. Problema, gugma, and then ang mupatigbabaw o mulumos sa mensahe. Kining mga butang makapalumos sa mensahe sa atong sulod sa atong kasing-kasing. Busa dili kini makapamunga. Makapamunga nga kita mutubo sa pag-alagad sa Ginoo. Kining mga tawhana relihiyoso lang, siging gasimba apan walay produkto. Kay tungod kay daghan silang gihuna-huna nga mas importante. Dili sila magamit sa Ginoo, dili sila magpagamit. Kay aduna sila pinaka-importante na ipulong pinaka-importante sa ilang kinabuhi. Apan, aduna po verse 20, adunay pulong nga apan. So kung makabasa kita apan na ay maayong mahitabo, na usab nga dili mahitabo nga dili maayo. A negative and positive. Then verse 20, apan ang ubang mga tao sama sa mga binhi nga gipugas sa maayong yuta. Nay mga tao. Makadungog sila sa mensahe. Mudawat niini og namunga ang uban og 30 ka buok, 60 ka buok ug 100 ka buok. So, unsa maning tawhana, mga tawhana nga mingin si Jesus nga ang binhi gipugas sa maayong yuta. Ang kasing-kasing dinhay ga-preparar sa kasing-kasing niining mga tawhana. Dili tungod nimo, kundili ang Ginoo nagpreparar sa kasing-kasing. Humok ang kasing-kasing, dili tunokon, dili gahi, dili kabatuan. Kining mga tawhana mudawat sa pulong sa Ginoo. Kini sila mga tawhana ang gamiton sa Ginoo. Karon hain man kita sa gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo sa upat ka klaseng mga tao. Hain man kita karon. Hain man ang atong kasing-kasing. Sa dalan ba nga gahi, sa kabatuan ba nga mabaw lang kayo ang yuta, excited, emotion, pero sa kalisod sa kinabuhi, give up dayon. Sa katunukan ba ang imong kasing-kasing nga ang imong prioridad sa imong kinabuhi mao ang almighty dollar o ang pinaka-Diyos ang kwarta. Kay dinhi sa kalibutan daghang kayong Diyos. So atong pangutanon ang atong kasing-kasing. Kinsa may pinaka-importante sa imong kinabuhi? Ang imo bang relihiyon? Daghang relihiyon sa Pilipinas, sa kalibutan karon nga moingon sila kung musulod ka sa among relihiyon kay kami lang ang eksakto. Kami lang ang pinili dinhi sa kalibutan. Sigurado ka malangit. Dinhi sa kalibutan daghang mga tao nga mupasalig nga kami lang yun ang tinud nga relihiyon. Unsa may paghigugma nimo, unsa may imong prioridad sa imong kinabuhi, unsa may pinaka-importante ang imo bang relihiyon? Makaingon ba ka nga mao na ni gyud ang akong relihiyon kay ang akong lulo, ang akong lula
didto sila, musimba sila. Mao gini tinuod. Mao ba na imong paglantaw? Mao ba na paglantaw nimo ang pagugma kwarta, relihiyon, ang imong naabot sa imong kinabuhi? Kung sikat ka, daghang mga sikat nga mga artista nga nasira ang kinabuhi nila, nadaot ang ilang kinabuhi tungod sa kwarta, tungod sa drugs, ang ilang kinabuhi tungod nakuha sila ang pinaka-importante nila maong drugs. Ang giingon ni Jesus nga ang pinaka-importante ang atong kasing-kasing nga na-preparar sa Ginoo. Kinahanglan nga atong dawaton ang Ginoo nga maoy makapugas og maayong pulong sa atong kasing-kasing. Kung ang atong kasing-kasing, kung makita nato nga dili nga katunukan, kabatuan, gahi ang yuta, gahi ang atong kasing-kasing, ang atong Ginoo makapasaylo. Iyang himuon ang atong kasing-kasing nga maayong yuta nga makatabang sa pagsabwag sa maayong balita. Magampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat sa imong gipakita kanamo sa among kasing-kasing. Daghang salamat usab nga ikaw makapasaylo sa among sala, makapabag-o kanamo. Ginoo, palihog og kapta ang among kasing-kasing, aron nga kami makaalagad nga kanimo. Pasiluag kami sa among mga kasalanan, sa ngalan ni Jesucristo nga among manuluwas. Amen. Mayong adlaw kaninyong tanan.